Usa ka matawom nga adlaw sa inyong tanan mga igsuon. Bulahan kita nga nahatagan o higayon nga mag-uban sa pag-awit o pagdayeg sa atong mahigugmaong amahan. Sa atong pagsugod, basahon nato ang usa ka pasayo gikan sa Salmo kapitulo 1 Kamong mga katawhan sa tibuok kalibutan, panghugyaw kamo sa kalipay ngadto sa Ginoo. Alagarin ninyo ang Ginoo uban ang kalipay. Duol kamo kaniya nga nagahugway sa pagmaya. Ilhan ninyo nga ang Ginoo, Dios. Siya ang naghimo kanato ug iya kita. Iya kitang katawhan nga giatiman niya sama sa mga karnero. Sulod kamo sa iyang templo uban ang pagdayeg ug pagpasalamat. Dayigan ninyo siya ug pasalamati, kay maayo ang Ginoo. Ang iyang gugma walay katapusan ug ang iyang pagkamatinumanon nagapadayon hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, nasayod kita nga ang atong Dios mao ang magbuhat sa tanan ug tungod kay kita kabahin sa iyang paglalang, gihimo kita nga magsimba kaniya. Ang Dios nga anaa dito sa wala pa ang paglalang sa tanan, kung Dios sa mga tao sa Biblia mao gyapon ang Dios nato karon nga matinud-anon ug takos nato simbahon ug dayigon. Siya ang naghatag sa atong mga kinabuhi ug kining atong kinabuhi mao mismo ang pagsimba nga angay nato ihalad kaniya. Gibitar ko kamo sa pagampo. Ang among matinud-anon nga langitnong Amahan, gidayeg namo ikaw ug gihimaya namo ang imong ngalan. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo aron masinati namo ang imong kaymayaan sa matag adlaw. Samtang kami magasimba kanimo karon, hinaot nga mugiya kanamo ug manguna kanamo aron kami maghatag og himaya ug pagdayeg kanimo pinaagi sa among mga kinabuhi. Gihatag namo tanan pasidungog ug himaya kanimo lamang o Dios. Amen. Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan.
Ikaw ang nagbuhat sa langit ug yuta, ikaw ang naghatag kanamo gininhawa, ikaw ang nagtubos sa among kalapasan ug magabalik pagkuha ka namo. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug yuta, ikaw ang naghatag kanamo gininhawa, ikaw ang nagtubos sa among kalapasan ug magabalik pagkuha ka namo. Labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon simbahon sa. Labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon simbahon ka. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug yuta, ikaw ang naghatag kanamo gininhawa, ikaw ang nagtubos sa among kalapasan ug magabalik pagkuha ka namo. Labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon simbahon ka. Labing gamhanan, labing balaan, labing halangdon simbahon ka. Simbahon ka. Labing gamhanan, labing balaan, o halangdon
Mayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo. Ang grasya sa Dios kalinaw ug panagdait maanaa kanatong tanan sa magapatalinghog kita sa ihang pulong nga atong pagaambitan karong kahaponon. Dili ko maglangan kung naamoy mga Biblia palihog og abli diha sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 11 padulong sa 12. Ato kining dunganan sa pagbasa mga igsoon, kung andam na mo atong basahon. Hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Pasalamati ninyo ang amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong mga igsoon. Atong iduko atong mga ulo, mag-ampo kita. Labing gamhanan na mo nga Diyos, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag ka namong tanan dihin. Lord God, kami nagkahiusa sa usa ka tumong ug katuyuan nga ikaw among pasidunggan, ikaw among mahimaya, ikaw among matuboy karong kahaponon sa among panimbahon Ginoo. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma ug sa imong kaluoy Ginoo nga imong gibugkos diri ka namo Lord. Aron kami Ginoo makabuhat sa mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri kanamo. Lord, kami nagaampo Lord God og pangayo sa imuhang lamdag Ginoo. Diri kanamo nga among masabtan ang imuhang mga pulong Lord God nga pagaamong pagaambitan karong kahaponon Ginoo nga kining mga pulong nga kini mahitisok gyud Ginoo og among magamit sa mga pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kalibutan. Lord God, salamat sa tanan nga imong pagahimuon, ang ngayan kang tugyanan sa tanan pasidungog ug paghimaya. In Jesus' name, amen and amen. Mangutana ko mga igsoon, pipila ba kanato ang gusto o kalisdanan sa kinabuhi? Wala man siguro yung sa kanato mga igsoon nga moingon, ako gusto ko og pagsulay. Pero mga igsoon, whether we like it or not, nagpuyo kita sa kinabuhi nga aduna gyoy mga pagsulay, mga kalisdanan. In fact, kung wala ning mga butang nga mga igsoon sa ato ang mga kinabuhi, no, wala ning kalisdanan, pagsulay, problema, sirkumstansya nga gaabot kanato, no, mahimong flat ragyod mga igsoon ang ato ang kinabuhi. Kung sa English pa mga igsoon, no, flat ragyod kaayo. Walay dynamics mga igsoon. Kung makakita ta og electronic cardiograph mga igsoon sa hospital, kini nga device mao kini ang mo check no sa ato ang heart rate, pulse rate ug uban pa nga mga vital signs mga igsoon. Ato makita nga gasaka kanaog kini mga igsoon no, naay linya nga gasaka kanaog sa kanaog no, mao kini atong makita. Kung mag horizontal line na gali ni mga igsoon pasabot patay na. Mao na ang mga kalisdanan, pagsulay mga igsoon, ups and downs sa ato ang mga kinabuhi. Mao kini ang naghatag kanato og rason nga magpadayon. Si Pablo mga igsoon nasayod nga ang mga taga-Kolosas muatubang gyud og mga tumang kalisod mga igsoon isip magtotoo ni Kristo. Mao nang ani nga pag-ampo ni Pablo, nag-ampo siya sa kabubuton sa Dios. Nga maoy maglig-on kanila mga igsoon. Ang pressure sa usa ka magtotoo is normal ra gyud mga igsoon, no? Normal na to na, ambot lang abnormal na gyud kung wala gyud kay kalisdanan mga igsoon, ambot lang naiisa ka na to mingon nga walay problema. Kaysa giingon pa mga igsoon sa mga katigulangan, pagkatao na to nagkaluha na gyud daw kuno ta og problema. Ambot lang mauyon mo ana mga igsoon, no? Ang pressure o ang kining mga kalisdanan sa usa ka magtotoo is normal ragyod nato nga masinati, no? Apan nanginahanglan kita mga igsoon og pinasahing gahom, pinasahing kusog aron atong makalahutay ta og makaya nato mga igsoon ang tanan nga muhapak sa ato ang kinabuhi. Tanang balod nga muhapak sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Ato ning tun-an nga paseyo aron masayra nato mga igsoon kung unsaon nga mahimong lig-on taliwala sa mga pagsulay, no? Ani nga kinabuhi ug aron mahimaya nato mga igsoon ang Dios ug mapasidunggan pinaagi sa atong mga kinabuhi. Ug kini nga tema sa Biblia, practical ug baka encourage diri ka nato sa pagpadayon
sa atong Kristohanong kinabuhi. Maski unsa pa ang unos mga igsoon, no, og mga pag-antos nga atong maagian aning panahona. Ngunang ang uluhan sa ato ang mensahe karon, gilig-on sa Dios. Ug ang unang punto nga atong paghahisgutan mao ang pagpanginahanglan sa kusog. Nga makita nato diri sa bersikulo 11 mga igsoon pag-ingon, hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga naggikan sa iyahang mahimayaong gahom, aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Ug kini nga bersikulo mga igsoon adunay tulo ka pulong nga atong makita diri. Mao ang una, paglig-on. Ikaduha, kusog. Ikatulo, gahom. Kini nga pag-ampo ni Pablo ngadto sa mga taga Colossae mga igsoon, significantly nag-emphasize kini og gahom. Ngano? Kay ang gahom mao ang gausab sa mga magtotoo mga igsoon. Ang unang pulong para sa espirituhanong kusog mao ang pulong nga paglig-on. Ang mga magtotoo sa Colossae nanginahanglan sa tanang paglig-on sa kusog aron makasagubang mga igsoon sa tanang panghitabo sa ilahang panahon. No? Ang punto mao ni nga nanginahanglan sila sa paglig-on pinaagi sa kusog sa lain, no? Ug kini mao ang mahimayaong gahom mga igsoon nga nangagikan ra gyud diha sa Dios. Ug ang pulong nga kusog nagpasabot kini og inherent ability or ability to perform anything, no? Gitagaan sila og inherent ability aron makalahutay sa tanan ug aron ilang mabuhat ang mga buluhaton para sa kahimayaan sa Dios diha sa pagpailob ug pag-antos uban sa pinasahing kalipay sa sulod mga igsoon. Mao niya itong makita sa ato ang paseyo, no? Diri ang pulong nga paglig-on is the term of endowed strength, no? Dili kini kusog nga gikan kanato mga igsoon, apan kini nga kusog nagagikan sa Dios nga maoy naghatag niini. Ang Ginoo mao ang naghatag kanato mga igsoon og energy, kusog, fuel, or kanang gitawag nato og dynamo mga igsoon para sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi. When we draw upon this divine energy mga igsoon, we harness God's power. For what? Para sa atong pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutana. Ug ang Ginoo will never run out of supply niini mga igsoon. Ug adunay daghan nga mga saad sa Dios diin naghatag siya og kagahom ngadto sa nanginahanglan niini. Ug kini atong makita sa iyahang mga pulong una sa Josue kapitulo 1 bersikulo 9. Pag-ingon diha, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. Wow, pagkanindot sa iyang pulong mga igsoon. Pagkaniundot sa iyang saad diri kanato. Roma kapitulo 4 bersikulo 20 padulong sa 21 mga igsoon nag-ingon, wala siya kawadig paglaom nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom ug gidayeg niya ang Dios kay nasiguro niya ang Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang gisaad. Wow. No? Pagkanindot mga igsoon sa pasalig sa atong buhi nga Dios diri kanato. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 17. Apan ang Ginoo miunong kanako og mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo og giluwas ako gikan sa baba sa leon. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 10 padulong sa 11. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pakig-ambit sa iyahang walay katapusang himaya uban kang Kristo. Maghingpit og maghatag kaninyo kalig-on, kusog og sukaranan nga dili matarog.
Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. No pagkanindot mga igsoon. Ug mao ni ang nagpalig-on mga igsoon sa ato ang teksto karon. Mga igsoon, Paul wouldn't have made such a big deal about needing God's power mga igsoon sa ato ang kinabuhi kung dili panida ko nga issue sa ato ang kinabuhi. Nahinumduman nako mga igsoon ang kasinatian nako uban sa akong asawa no sa dihang usa ka higayon nga nag-uban mi didto sa farm sa atong kauban pod sa kaubanan nato diri sa simbahan mga igsoon ngadto sa Claveria. Ako ang nag-drive atong panahon na mga igsoon. Ug sa dihang nalubong ang among gisakyan sa lapok. Ug dili mi makapadayon mga igsoon kay nang ginahanglan mi og igong kusog, no? Nga mutuklod aron makalahos mi sa maong lapok mga igsoon. Kay dili kaya sa power sa sakyanan, no? Maingon man sa iyahang mga ligid. Kay 4x2 raman dili 4x4 among gisakyan. So ang nahitabo, gitabangan mi og tuklod sa mga tao nga nag-standby mga igsoon tungod sa lugar diin kami nalubong ang amo ang sakyanan mga igsoon sa lapok. Ug mingtabang pud gali ang ako ang asawa atong panahon na pagtuklod. Ug naapoy tao mga igsoon nga naghikot sa pisi sa among atubangan aron birahon niya mga igsoon while gituklod. Sa laktod pa mga igsoon nakalingkawas mi sa pagkalubong. Mga igsoon sama ni ining akong na-experience. No, wala agad kita iigong ikapanginambog sa ato ang kaugalingon. Kay kung naata sa mga pagsulay, makakompromiso gyud ta mga igsoon kung wala ang kusog nga gikan sa Dios. Dili gyud ta makakaya mga igsoon sa paghandle sa mga lisod kaayo nga mga sitwasyon o sirkumstansya nga moabot sa ato ang kinabuhi kung wala ang mga paglig-on sa Dios. Dapat nato ning hinumduman mga igsoon nga nagingon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Og si Pablo pod mga igsoon nag-agree ni ini diha sa Roma kapitulo 7 bersikulo 18, ingon pa niya, nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Atong makita mga igsoon nga prinsipyo aning bahina nga sa tanan nga gusto sa Dios nga ni kanato, siya mao ang mag-provide sa gahom nga atong gikinahanglan aron atong matuman ang iyahang kabubuton diri kanato. No matter how difficult mga igsoon the demand for Christian service may be, no, ang Ginoo ang maghatag kanato og resources mga igsoon to match the need. No matter how difficult the task mga igsoon nga iyang ipabuhat kanato. And that leads us sa ato ang ikaduhang punto nga mao ang pasalig sa Dios. Una, si Pablo nag-ampo sa Dios nga ang Dios would intervene para sa mga Kristohanon ngadto sa Colossae. Ug karon mga igsoon, si Pablo nag-demonstrate sa iyang appreciation no sa unsa ilang nadawat gikan kang Kristo. Naay dako kaayo nga kalainan, no, ang atong gikinahanglan og unsa ang atong nadawat gikan ni Kristo. Ang Ginoo nagpasalig kanato mga igsoon nga siya mao ang maghatag sa katakos nga atong gikinahanglan. Pag-ingon niya diha sa bersikulo 12, pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Ingon pa niya sa Episo kapitulo 3 bersikulo 20 mga igsoon, daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pa kay sa atong pangayoon o huna-hunaon. Nagingon pod siya mga igsoon, si Pablo nagingon pod diya sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 13, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Mangutana ko mga igsoon, unsay mabuhat ni Pablo? Pagsagubang sa tanan. Si Pablo aning panahon na sa diyang iyaning gisulat mga igsoon, piniriso siya. Ingon pa niya mga igsoon, kung muatras ta diya sa Filipos kapitulo 3 simanto atong gibasa, kung muatras ta diya sa bersikulo 11 padulong sa 12 sa Filipos, ingon pa niya, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan. Kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon.
og sa kahamugaway. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog o sa kagutom, o sa kahamugaway o sa kawadon, mauni mga igsoon ang mga rason ngano nga iyang giawhag sa pagpasalamat ngadto sa Dios Amahan. For what reason? Because He is the source sa tanang pribilehiyo diha kang Kristo. Ang grasya sa Dios is already provided mga igsoon for every believer by Christ. Ang pagkamapasalamaton is an appreciation sa provision mga igsoon sa Dios nganhi kanato. Most of the time, dili nato ni gakabuhat. Kaya ang atong kasing-kasing mga igsoon, hilig mo complain, hilig magbagot-bot, hilig magmureklamo sa tanang mga butang. Nganong gakahitabo man ninako, unsa man akong nahimo, Lord, nganong giabot man ni sa akong kinabuhi, nganong lisod man kaayo mi karon, nganong sa ako pa man ni nahitabo, nga nagtarong man unta ako sa akong pagpangalagad, nganong wala man ni nahitabo. Sa ila, mga igsoon, puno ta sa pagbagotbot. Ang atong kasing-kasing puno gyud sa pagbagotbot. Atong lantawon mga igsoon, ang kasinatian ni Pablo. Maingon man ang kasinatian ni Kristo. Wala ragyod mga igsoon, naghugaw sa kuko ang ato ang mga nasinati karon sa ilahang mga na-experience. You know, mga igsoon, luyo sa tanan nga atong mga nasinati karon nga panahon. Ang Dios nag-assure kanato, naghatag og pasalig kanato nga siya mao ang mag-provide kanato sa tanang kusog katakos mga igsoon. Sa tanang kaalam o sa tanang gahom nga atong gikinahanglan karon sa atong kinabuhi. Dili sayon ang pagkakristohanon mga igsoon. It's often hard. It goes against how we are. But God promises power nga hika nato. Ingon pa ni Pablo, mga igsoon sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 13, for it is the power of God that works within us, both to will and to work for His good pleasure. Sa ako pang giingon kaganina mga igsoon, si Pablo nakasinati og nagkalain-lain nga pagsulay. Apan nasayod siya nga ang Dios mao ang mag-provide kaniya sa kusog sa paglahutay. Ngano? Because of the surpassing power of God. And that is the life of Jesus Christ mga igsoon in His life. No? Una atong natun-an nga kita nanginahanglan sa iyang kusog. Ug ang ikaduha, ang Dios naghatag kanato og pasalig nga siya mao ang maghatag nganhi kanato anang kusuga. Ug karon ani kita mga igsoon sa ikatulo nga punto, mao ang pagdumala sa Dios. Ang Dios mao ang nagkontrola mga igsoon. Ug naa say katuyuan sa tanang kalisdanan, sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi. Ug gahom nga gapanglihok sa ato ang kinabuhi. Pag-ingon sa versikulo 12, pagsalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios. Alang sa iyahang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Ang katuyuan sa gahom sa Dios sa imong kinabuhi is so that you can do duha ka butang mga igsoon, no? Number 1, paglahutay lang yun sa tanan kalisdanan nga moabot sa imong ginaatubang karon, no? To endure mga igsoon means to hang in there under pressure without breaking. When your life is threatened, when your finances are threatened mga igsoon, when your job, career mga igsoon, no, na ipaghulga nga mawala ni, when your faith is threatened, when your Christianity is threatened and you are mocked mga igsoon and persecuted, kupot lang yun sa Ginoo. Kung nahinumduman ninyo mga igsoon, ang gingon ni Martin Luther sa iyang panahon diin, nahiaguman niya ang tumang kalisod, no pressure sa tanan, sa religious and political powers mga igsoon sa iyang panahon. Unsa iyang giingon? Here I stand in the power of God Almighty. Dili gusto sa Dios mga igsoon nga maguba ta. Apan gusto sa Dios nga mutubo pata sa atong pag-ila kaniya. Aron ato siyang mahimaya. Ingon pa ni Pablo sa Episo Kapitulo 1, versikulo 17, padulong sa 18, og naghangyo ako sa Dios
sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamog kaalam ug pagsabot sa mga gipadayag aron kamo hingpit nga makaila kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo ug aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawhan. Ikaduha mga igsoon, pagpasensya sa tanan panghitabo sa imuhang kinabuhi. In practical terms, pagpasensya sa tanan tao mga igsoon nga nagpalibot nimo. Siguro makaingon ta, no? Pastor, masayon man ang paglahutay kaysa pagpasensya. Labi na gyud mga igsoon kung naay magsurang-surang sa imuha. No, brothers and sisters in Christ, I will tell you, responding with gentleness and kindness to irritable people, mga igsoon, takes the power of God sa imuhang kinabuhi. To forgive your enemies and be patient with them, mga igsoon, and not return evil, no? Pagsukli og dautan sa gibuhat sa imong nga dautan takes the power of God empowering you. Sa katapusang bahin, mga igsoon, ang mga kalisdanan, pagsulay, sirkumstansya, makaayo ka nato. Kay mao kini ang gamiton sa Dios aron kita makaamgo kung unsa nato siya kakinahanglan sa atong kinabuhi. Atong pamalandungan mga igsoon ang giingon ni Pablo. Ingon siya, I can do all things through Christ who keeps pouring His power nganhi sa ato ang kinabuhi. Ibugkos nato ni sa atong pagtuo mga igsoon. Kaya nga atong pagtuo is about as strong as tissue paper, ragyod. But it is wrapped around by the steel of God's power. Atong makaya kining tanan mga igsoon nga mga pagsulay kay ang katuyuan sa Dios nga kita mutubo sa atong relasyon ug pag-ila kaniya. Pinaagi aning mga butanga ug atong mahimaya ang Dios sa atong mga kinabuhi. Kay ang Dios andam nga muhatag ug mutabang kanato sa kusog nga atong gikinahanglan sa matag adlaw. Atong pamalandungan kini mga igsoon ug hinaot nga ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong ug magasilyo aning mga pulong nga ni sa ato ang mga kasing-kasing ug aron kita mga igsoon ma-encourage, aron kita mga igsoon matagaan og kusog sa pagpadayon luyo sa mga kakulian, mga pagsulay nga gakaabot sa atong mga kinabuhi. Atong iduko atong mga ulo magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang pulong, Lord God, nga imuhang gipabati diri kanamo. Salamat Ginoo nga kining mga pulong nga mahimong buhi sa amo ang kinabuhi, Lord. Dili nimo labay nga way kahimuan kun dili mangita kini og kahimuan sa among kinabuhi, mangita kini luna sa among mga kasing-kasing o panumduman, Lord God. Aron kami matagaan Ginoo og encouragement, matagaan kami og kusog sa pagpadayon, sa paglahutay labi na gyud sa amo ang kapanahunan karon, Lord God. Nga lisod kaayo Ginoo. Apan among ibutang ang amo ang pagsalig diha kanimo, Lord, kay ikaw man ang nasayod niining tanan, Lord God. You are in control. You are a sovereign God. Walay natago gikan kanimo, Lord God. Og nagpasalamat kami Ginoo kay kami imong giandaman Ginoo, imong gitagana, Lord God, sa umaabot, Lord God, nga panalangin nga imong gihatag kanamo Ginoo. Nga kami makadangat Ginoo diha sa trono sa imong grasya, Lord God. Ug kami mahiusa, Lord God, diha kanimo. And Lord, salamat sa tanan nga imong pagkahimuon sa amo ang mga kinabuhi, Lord. Salamat Ginoo nga ikaw padayon na himong matinud-anon kanamo, Ginoo. Ikaw nagpaluyo kanunay kanamo, Lord God. Sometimes, Lord, dili na mo masabtan Ginoo ang amo ang panahon, di na mo masabtan ang amo mga nasinati Ginoo. Apan Lord, we will put our trust in you again, Lord God, because you know everything, Lord God.
Salamat Ginoo sa tanan. And Lord, kami nagaampo, Lord God, sa among mga kaigsuunan karon nga nasa tumang kalisod, na wadag trabaho, nagbalatian, na aming mga kaigsuunan, Ginoo, nga na-infect sa maong virus, Lord God. Lord, nasayod kami nga ikaw, Lord God, among mananambal. Great physician, Lord. Nasayod ikaw, Ginoo, sa tanan. Lord, among ampo, Ginoo, nga ikaw maghatag og kumplitong kaayuhan sa among mga kaigsuunan nga nagbalatian karon, Ginoo, nga naa sa quarantine facility, Lord God. And Lord, even Lord God, sa among mga kaigsuunan nga naa sa panimalay karon, Lord God, nagahigda tungod sa sakit, Lord God. Lord, walay imposible kanimo. Dili mubo imong kamot nga dili makakabot kanila, Ginoo, sa pag-ayo, paghatag kumplitong kaayuhan kanila, Ginoo. And Lord, salamat, Ginoo, for healing them, Lord. Gamita ang mga elemento nga ilahang gipang inom, Ginoo. Karon nga mauni ang elemento nga maghatag, Lord God, og kaayuhan kanila, Ginoo. Pinaagi sa imuhang gahom nga magalihok niini. Lord, na aming mga kaigsunan, Lord God, nga wala na'y trabaho, naglisod karon, Ginoo. Nasayod kami, Lord, that you are our great provider. Lord, i-provide kanila, Ginoo, ang ilahang gipanginahanglan, Lord God. I-provide kanila, Ginoo, ang kaalam, Ginoo, nga makakuha sila og mga resources, Lord God. Aron sila, Lord God, makapadayon, Ginoo. And Lord, salamat, Lord, sa katubagan sa among mga pag-ampo, Ginoo. Salamat sa tanan, Lord God. Salamat, Ginoo, sa imuhang grasya, sa imuhang kaluoy nga imuhang gibubo diri kanamo, Ginoo. Lord, among giila nga wala gyud kami mahimo kung wala ka sa among mga kinabuhi. Ang ngayan kang tugyanan sa tanang pasidungog ug paghimaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang gugma sa Amahan, grasya sa Anak, o pakigdait sa balaang Espiritu, maanaa ka nato sa ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ang tanan magaingon, og amen, og amen. Mga igsoon, natapos ang ato ang panimbahon karong kahaponon, ang Ginoo maanaakan ninyo. Walay rason nga dili ka na mo